the transfiguration of Jesus. Kini pagkausap sa panagway ni Jesus. So before siyang transfiguration, kining kahayag sa Ginoo nakita na sa first reading gikan sa book of Daniel. Si Daniel naa sa vision nga iya nakita usa ka Ginoo nga hayag kaayo og panagway. Iyang buhok perting hayaga, diputi iyang buhok, iyang biste ni hayag sama sa snow ug ang iyang trono nagkayo, dili kayo nga sa mag-imperno kundi nagdilaab, no? So abin ninyo na vision si Daniel. Ayang vision gabi para bagyan. Iya nakita Ginoo pag gabi. Musamot kahayag ngit-ngit gud. Mao po niya ato ang gisaulog karon the transfiguration of Jesus. Nihayag og maayo si Jesus tungod kay gabi. Pula iya pagkahayaga. Mas hayag pa sa snow. Mao po nakita ni Daniel sa Ginoo ug ningon siya nga walay pagkatapos iyang gingharian. So gitagda ni Daniel, nakita ni Daniel ang transfiguration o nausban kini ngadto na gid in personal ngadto sa mga apostoles, no? So grabe ang kausaban, na inspired silang tulo. Dili lang kay sila ra has kagali sa first reading daghan mga tao nga nisimba sa Ginoo tungod sa iyang kahayag. Okay, so ugma August 6, no? Anticipated Mass. Kibaw ba mo unsay nitabo sa August 6, no? August 6 very historical ang pagbuto sa Hiroshima. The first atomic bomb nga ni-drop dito sa Hiroshima. Nipatay kini og 80 to 120,000 ka mga Japanese. Iyang buto ra ba is kuan kanang 5 square mile. Kada kuan na. Gikan siguro nga rin ang pag-drop sa bomba, ang maabot pa ang milk station. O ang pikas, maabot sa bituon. 8 kilometers ayang radius. Remember that Hiroshima is a city. Pero naay katingalahan kayo nga dito sa Hiroshima. Andi ato malimtan sa kasaysayan sa history nga naay building nga wagin maunsa. Hindi mga building nga buak. Pero wala gid siya nabungkag. Sabi niya unsa? Cathedral sa Hiroshima. Cathedral. Hantod karon napa na siya. Muna nga makaingon ta nga ang Ginoo bisa pag unsa ka grabe sa pagbungkag sa Hiroshima, apan ang Ginoo ni uban gid sa cathedral dito sa Hiroshima. Although naa na nga matay, pero ang simbahan wala maunsa. Ang simbahan sa cathedral. So inana grabe ka inspired ang nitabo sa Hiroshima. Wagid maunsa diin ang katedral na tukod. No, so mao na nga kung naatay permis Ginoo, di punta basta-basta maunsa sa matintasyon, sa mapagsulay ug uban pa. So katoy natabo sa Hiroshima murag hapon kadlawon man siguro to, kalimutan ko sa history, basta ko anto August 6, no? Mao to nga ilan nakita nga ang tanan napagilaing building nga wa kay maunsa ang bangko sa Hiroshima. Kalimot ko nga bangko, pero karon gihimo na museum. So pero ang cathedral intact lang gyapon dito sa Hiroshima. So nakaingon sila nga kining cathedral ang ubang mga simbahan nga malagi reliyon nga papas. Po ang cathedral sa Hiroshima wagin maunsa. Yan ang kalig-on ang Ginoo nga magauban kanato. No, mao po ang transfiguration atong gisaulog karon. Ang Ginoo mauban gid kanato ko ato sa ilong nga Ginoo siya ang kahayag dili sa kahadlukan, no? Mo ang cathedral hangtod karon napagapoy manimba dili kahadlukan kun dili mao na protector ngadto sa mga Kristiyanos. Sa mga isugod na Kristo, importante kayo nga dili kita mobiya sa Ginoo, no? Nga daghan na kay mga simbahan na sa Pilipinas na natabunan paglahar sa Mayon,
sa Pampanga apan naa lang gyapon, no? Wa gyud mapapas no ni samot nung kalig-on. So ato karon pamalandungan nga ang pagkausap sa panagway ni Kristo is a one way of telling us, don't be afraid. No, you are always lighted by your faith. Balik maninog.